Desperation that exists in the world, a growing helplessness we're at a loss to solve. We yearn for peace, yet fight for selfish reasons. We search for meaning, but fooled by illusions. What went wrong? Why does every day seem to get worse? In the midst of doubt and temptation, God gives us the simple solution. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. It is the source of our
usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. PRO7 Action Files. Mga panghitabong naglambikit sa katawan, ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Principal Office 7, nakakapuling palayong isuway at tanganong katinawan, pinaagid ni Maong Tulumanon. PRO7 Action Files. Abang kaninyo sa Police Principal Office 7 o NTV CCTN. PRO7 Action Files. Miguel, may hapon ka na itong tanan. Kumusta? Welcome sa atong tulumanon ang PRO7 Action Files. Kinighapon inyong ubos nga alaga, Dennis Rigner Tabar. Mo'y makiguban ka ninyo hangtod ta sa alas 4:30 karong hapon na. Unya, ning hapon na karon ang ato ang bisita mga higala. Mo'y sila yung mga pango, no? Mahingay mahipi sa mga operation branch, no? Operations branch mga higala. Then atong unang bisita, mo'y si Major Jose Angelo Acopinpin sa Lapu-Lapu City Police Office. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, Sir Dennis, o sa tanan na tigpaminaw o tigtanaw sa atong programa. Nya, ang ato ang ikaduhang bisita, mga higala, siya gihapon, maoy acting chief sa Operations Branch sa Cebu Provincial Police Office, CPPO, mga higala, atong amigo, ang Major Florindo Pahardo. Sir, mayong hapon. Mayong hapon pod, Sir Dennis, ang kapitan na itong aptik na kapitan sa Banilad. Yeah, mga hapon pod sa ito ang mga suking tigtanawan na aning CCTN. Nya, kumusta man ang iyong tasatagsa ka mga lugar ining bago lang na human nga eleksyon? Nga ako pinpin diya sa Lapu-Lapu. Sir Dennis, kuan, very peaceful ang election sa Lapu-Lapu. Wala may recorded incidents, election-related incidents sa May 13. Except na lang katong duha nga nadakpan sa ato ang violation sa liquor ban. Mm-hmm. So katura siya liquor ban? Maura to siya ang atong na-record nga incident, pero all others, wana, very peaceful ang atong kuan, election. Mm-hmm. Ato adiha Sir Pardo, kumusta man ang kinatibukan nga resulta sa tong eleksyon sa Cebu Provincial Police Office? So far sir, very peaceful pod nya, manaalay mga siyempre kanang mga naghubog-hubog sir, ubay-ubay gid ang nadakpan sa tibok probinsya. Di atay nadakpan almost 46 no nang violate sa liquor ban, and then naay reported incident pod sir no nga boat buying sa dakpayan sa Danaw, tulo, o isa po sa lungsod sa Dumanhog. Mm-hmm. Pero, kana ra ang mga hitabo? Wala mga dagko dyan yung mga incident nga related sa eleksyon? Wala, sir. Well, kanang vote buying, maragwa eleksyon nga, wala siguro yung matawag nga vote buying, naagi siguro na, no? Pero, di kita naangay, pero ang uba, may ngumusan, umanin na mugi, pangon. Halit pa raman ni kay pabliti ang uban na ba so pero gibuhian naman to sa Danaw, di ba? Yes sir. Yes, kay marag regular filing na malang to. Yes sir. Yes, sir. Mm-hmm. Yeah, sa ato adya sa Lapu-Lapu, wa mo yung mga kuan nito, mo yung mga nadakpan nga sa likor, wa mo ana sir, ako pinpin. Na sir, duha ang ato ang nadakpan sa mismong May 13 gyud ang date. Duha ka buok ang ato nadakpan. Nga mao nang inom ako nakainom or na maligya inom kay sir kuan ang base atong report is kanang hubog. Hubog unruly na ba, medyo murag nagmaoy na bitaw nga na di tumaoy ha sa mga reklamo nga niabot atong gilarmahan na dakpan gyud nato. Mhm. Kini nga to aron nga mabisita, mao ni sila naa sa Operations and Plans Division, di ba? Mao ni inyong hang opisina gyud.
last week nga to ang mga bisita nga mao sa to gikan to sa Cebu City o sa Mandawi man siguro ko ako masayo ato na discuss kung unsa ang unsay trabaho sa ilang opisina, unsay mga gibuhaton, unsay ilang tahas usab, no? Kini ang Operations and Plans Division mo ni siya mo plano, mo tan-aw sa mga murag mo tan-aw sa mga panghitabo so sa kalugar, no? Unsay kusog diha nga unsay mga krimen nga kusog anang dapita, unsay angayng approach sa to ang mga hipi, unsay kamsibi kamo mo i-guide nila, no? Sa to adya sa Cebu Provincial Police Office tungo sa kadako sa area, no? Ang Cebu, entire Cebu province. Wa ba mo maglisod ikaw ka maglisod sa pagtan-aw o pagkuanan ni nga unsay mga diskarte nga buhaton sa mga hipi or unsa ba? Sa to ang probinsya sir, no? With labi na sa pangu sa to ang provincial director si Police Colonel Manuel Habrojena. Madasigon kayo ang ato mga hipi sir. Especially nagkonsista og 7 districts. Unya labi na ang katong pag approaching pa ng atong election, we are thankful pod sa abag sa ato ang regional office kani augment sila og trupa nga more or less mga 700 kapin, no? Katang na siya sir, naigikan sa regional headquarters na pwede sa Lapu-Lapu, Cebu City, Mandawi og kaning mga NSUs. So far sir, dako silag natabang, wala kayo yung mga dinagko nga panghitabo nga makaapektar sa ato ang peace and order situation sa probinsya sa Sugbo. Nakahanay ang ato ang security deployment, paagi atong 2:1 nga ratio. So tanan nga mga presinto sir, na secured man gyud, and then naalay mga kinagmay nga problema nga na sugata sa ato ang tagsa-tag sa kalungsod, especially murag biyan na sa control po sa kapulisan sir, kay pareha karon na apay isa ka lugar nga wala pa ka transmit tungod sa problema aning SD card sa BCM. So sa siyudad sa Juan Sir Toledo mo na lay kuwang gid siya sir. All others na rectify na, and then napadala na o replacement ng SD card, but ang sa Toledo na lang sir may wapa. Mm-hmm. Pero ang nababoy augmentation di ay nga gipada gikan sa regional office sir, naapoy gikan sa RMIT sir, naapoy sila giabag sa amo. Nya sa inyong mga gipang augment ka mga pulis, asa man ninyo gi-assign sila, asa man ninyo gibutang katong mga dapit nga barag crucial, asa man dapit ninyo gikatagatag? Tuli sir, na atay 14, no? Katong 8 ana maoy yellow category, and then ang 6 maoy orange. So kung atong nakita ang katong gibantayan pag-ayo nga naagi intense political rivalry ang oo, especially ang San Fernando ug ang lungsod sa Tuburan. Orange to sila? Yes, sir. Gi-prioritize na to sila, sir. And then all others, katong mga green categories nga mga lungsod, the same, but more focus nga to ang mga quick reaction teams. Nga giabagan po sa Task Force Sugbo, ang Philippine Army. So dito po, gitutukan nila pag-ayo ng mga lugar, sir. Kining sa to as Tuburan o San Fernando mo ni gibutan yung orange category. Yes, sir. So tungod ni kanay na unsa man intense isa na siya sa mga parameter sir, political rivalry. Yes, kina na may mga insidente gud nga ning panghitabo. Yeah. Kung ato pong subayon ang mga kaagian ng mga previous elections, diha po yung mga insidente. So ato gyung ipokusan pag-ayo. Pero so far ha, watay problema sa nga duha jud ka mga lungsod na human ang eleksyon nga murag kami nag-average mami diri, nag-monitor man ta. Nalipay ta sa San Fernando nga wag i-report nga doon na yung mga pinusilay. Kato noong murag prior sa eleksyon, doon ay usa dito sa Bukid. Yes. Pero pag eleksyon ko, murag wala naman, mingaw man. Kaluyan sa Ginoo, sir, na-proclaim yun ang ato ang mga idaog ng mga opisyalis diya sa duha kalungsod. Sa Tuburan? Maugyapon, sir. Oo. Na-amang gini, kuhan, idaog.
So why mga kagubot yun? Why mga kagubot ngayon tumaw? Walay kagubot, sir, nga ni tumaw nga. Makaingunta nga, nakadisrupt sa ito ang pag... Proseso sa eleksyon. Eleksyon. Mm-hmm. Sa Lapu-Lapu, marag doon naman ito'y nilabayay o mga aligasyon sa wapang eleksyon. Nagpa-preskon si Radasa, nagpa-preskon si Ahong, nga mo ito, nga na yung mga doon na ito'y gusto nga ipa... kuan kay nay na napusilan ko nga supporter ni Ahong, di ba? Yes, ako pinpi kadungog ka na. Oo, oh, sir. Actually, sir, na-resolve man na prior sa election yun, sir. Naganito ipahitabo nga kanang meeting with the supporters of katong kandidato nga Chan. Ahong. Ahong Chan. Gi-meeting sila presided by our regional director. Kay gi amo ang giyong gi-present nga katong nga incident is not election-related. Mm-hmm. Amo to stand sa to ang leadership sa LCP o Lapu-Lapu City. And then okay man sad ang ila nadawat man sad nila pag present namo no, and then katong tanan na ilang mga allegations among gi receive pod, gi record, and then gibuhatan og mga actions para masatisfy pod ang ilang mga complaints. Mm-hmm. And then wa man po iya sa election campaign period, wa man may election-related incidents na hitabo. Kaya usual magudana, mga supporters may kasagaran mag-clash na magudana, Sir Dennis. Unsa man di anggula to ninyo yung tanaw to day, katong hitabo nga pagpamusil ito sa katong supporter mo kuno to ni Ahong Chan. Katong, oo, sir. Supporter to siya ni, sa usa ka kandidato, sir, but naagito siya yung mga kontra na, sir, sa una pang panahon. Prior anang panghitabua. Gani, sir, na ito yung usaka insidente nga ipusil na po na siya, walang maigo. Dugay, last year pa to siya, sir, di pa election period. So, kana magod ang trabaho magod ito niya, sir, is kana bitong dispatcher sa parking area. So, daghan sa magkontrahan, perminti mga habal-habal driver, huwag ka ng mga dimutuman sa iyang pagpatuman sa iyang trabaho, sir, na siya may kwentro usahay. So, motong kuan sa atong investigation. Ah, so dili gid ito related sa election di ay. Dili gid sa na ang sa mo sir sa pagtanaw is more on sa trabaho to. Oo, basing na personal grudge sa iya ha sir ba. Mao kay sa mo nang ingon nga katong tingalig sa yang pagka dispatcher di ay. Pero sama sa Japan ang hitabo sa Cebu province, pareha ra sa inyo ha Japan, murag-wa mingaw ra. Mingaw gid sir, wala may power interruption, walay failure election. Naay mga ubang equipment sa kanang ato ang COMELEC na nagmalfunction, pero na-resolve naman sa mga personnel nila sa COMELEC. Pero katumalfunction no, malfunction ang problema pag sugod pa lang daan. Pag sugod pa lang daan, problema na dayon kaya ni malfunction man, di na mo transfer o sa ba? Yes, pero na may mga contingencies ang atong COMELEC office. Pero ang inyong nanaog ng mga leader dahil bag-o gid sa dito sa Lapu-Lapu, bag-o ang ato bago, ang mayor diha. Mayor, pati ang mayor, bag-o. Well, bag-o tungod kay ang naglingkod karon nga mayor nga si Paz Radasa, dili naman siya kuan, dili naman siya wa naman sa mudagan og mayor kay barda naman sa siya katapusang termino, no? Unya mo na resulta ni dagan siya og congresswoman o sa Congress, may daog si Paz Radasa apan ang iyang bana nga kini nakita niyo sa video nga si Arturo Boy Radasa na pildi siya ni Ahong Chan, no? Napildi siya ni Ahong Chan, mao na nga wa na, no, bag-o na ang ilahang mayor diha. Dili na si Paz Radasa, pero si Paz midaog usab. Unya ang katong ilahang vice mayor di ko kumasayop si Toy. Dili ang vice mayor karon mga naglingkod. Sa kuan, no, ang naglingkod karon nga vice mayor diha, midagan man pud og si kuan Marshall Ikong, no? Vice Mayor Marshall Ikong ni daggan man to og konsehal na lang sa ilahang syudad. Anay mo ni noong number one nga councilor diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, si Marshall Ikong, no? Pero ang mayor diha mo si Ahong Chan. Yes, pero anyway, muling ko rin sila, June 30 pa man. Diba? Oh, sa probinsya, mausap siya rin na bago na sad ang gobernador sa Lawigan sa Sugbo. Ni Balik, sir, no? Ang katong dating
gobernador nato sa una. Mm. Niya moray kausaban diri sa probinsya sa Sugbo. Tapos sa uban nga mga kalungsuran na apoy mga ang uban, mga bago. Oh, mga bago pod. Mm. So tinuod na no, bago dituod ang kuan, bago ang gobernador sa Laluigan sa Sugbo si kuan kana ganing Gobernador Gwen Garcia. Ani balik siya kongresista man ni karon. Kongresista ni karon unya ni balik siya og gobernador mi daog niya ang kini morning mga nasatong lagway karon ato ang video no. So naideha mga bag-o nga mga so unsa man ipagya na sir Pardo bag-o man ato ang mga ubang mga mayor bag-o mga opisyal. So ang ato mga hipi kinahanglan mo kortisikol pon ngadto sa mga bag-ong kapulis bag-ong mayor. Kung sila mulingkod na sir, part na sa ato ang tradisyon. Protocol. Kaya tuwa man ang local city executive. So, kinanglan gid ang atong mga hipi pod sa lain-lain nga lungsod mo as a pay to respect sa bag-o nga mulingkod sa maong lugar. Mm. Kay parian eh, ang gobernador, bag-o man ang gobernador. No, di na ni bag-o noon si Gwen Garcia kay nakahuman gani siya ang tulo ka termino. Yes. And then naapa man ni siya, nidagan gani ni siya og congressman, congresswoman dito sa dagat sa Congress, 3rd District, nidaog man siya. So napili ni siyang kongresista sa 3rd District, so siya doha ka termino. Mao na ni karon. So kamo, diha sa inyuhang lugar, sa province, na yung mga hipi niya diha nga ilang mayor bag-o, automatic, courtesy call sila gidayon. Yes, sir. Mm-hmm. Pero na ba may record, sir, kung kinsa nga mga lugar, nga mga bag-o, nga mga mayor? Sir, actually, nakasubmit na ta, sir, sa REMA. And then, kanina lang ang sakuan, sir, katuliging sa Toledo. Kay dili pa ma-proclaim dito ang sa local level. Si Kuan, ang nakadaog nga to, si Joy Perales. Yes, dili pa magtungod atong problema sa SD card. Yeah, Joy Perales ang mayor dito. Unya gipildi si Kuan, Daidi Zambo ang gani mayor di as maong lungsod. Niya ang ilahag yung mayor karon nga naglingkod nga si Sammy Osminia. Wala naman, no? Kay nidagan mag congress, congressman, no? Niya karon napildi pud siya ni Pablo PJ. Jan. Pablo Jan Garcia. So mo na yung sitwasyon di sa mga lungsod. So tinuod yung mga ingon, nandun lagi yung mga bag-o, bisan gani diri sa probinsya, bag-o na, yes. No? Sa Kapitolyo, si Vice, si Governor Davide, gipabot nga mag-vice na lang siya. So Vice Governor siya kay, mara siguro naman daw nga, daog. Slide down siya, sir. Slide down siya. So, nindot ni nga mga kalambuan, no? Niya, unsa man inyo ang pag-monitor, ano niya sa mga mayor, kaya damto report ang PRO 7 nga, magsugod na po niya kunumo og monitor po aning mga naglingkod karon ng mga official inyo sa ning i-background og balik na sa kitingalig adun na ba po ni record sa illegal nga drugas or mga illegal nga kalihukan. So automatic mo na siyong trabaho di ba? Yes, siguro ko pinpin apil na sa atong tanawon sir kung kay atong gilikayan da sir nga kanang bang narco politician sir ba nga may mo kuan sa ato ang sa syudad sila Lapu-Lapu. So apil na sa atong tanawon sir. So, monitoron po ninyo. Mao po ninyo, Sir Pardo, inyo sa ning tanaon, kay tingalig na yung mga nakadaog, ano yung nagisuportaran sa mga kuwan, sa nga illegalista. Yes, sir. Maumanggol na yung priority program sa ato ang gobyerno karon, no? Especially sa ato ang presidente. So, again, kung unsay instruction sa amo ang national headquarters, amo nang nang isundon. Especially, priority gid ang anti-drug campaign. So, dapat nga to ang mga bag-o nga mo duma sa tagsa-tagsa nilang kalungsod, dapat subay taan na nga priority na to na nga dapat himusgan ng pag-ayo abag sa itong kapulisan. Oh, ilabi na kay ato presidente na himusog na ba niya sa illegal nga drugas. No? Pero diya sa Lapu-Lapu, murag kini si Ahong Chan, murag kuan ni siya, no? Kanang negosyante mo siguro ni siya. Niya, seryoso mo po ni siya po sa iyang mga kuan. Hinauta sa mga baong naglingkod karon ng mga opisyal nga wa mahilambigit sa illegal. Di man gani siguro sa sugal, pero sa uban ng mga butang nga illegal ba? Sugal, drugas, no? Mga nana. So may nauta nga ilan ng suportaran po ang inyong kausa sa kapulisan papatunay sa kahusay o kalinaw. So, sa Lapu-Lapu, sir, karon humanag proklamar o niya humanag yun? Mingaw na. Yes, sir.
as of 14, May 14, na recover na nato tanang mga election equipment ug paraphernalia nga gipadala sa polling centers. Pati itong sa Olango Island, na-deposit na tanan sa ito ang kuan, City Hall. Mm. Pero pa mabalik? Nabalik na. Hindi, ipadama ni sa Manila Wala, katong mga paraphernalia. Napasa mong City Hall, sir. Napasa mong City Hall. Kaya ang sa Mandawi, karong adlawag, balik na mas Manila. No? Yes, sir. Sakay na sa LBC. Kung gahuwat lang mi, sir, if mo request ang kumilig o kanang security sa pag-transport, then mag-provide gihapon ta o kanang security. Pero wa pa mabalik yun ato sa Manila ang paraphernalia. Sa inyo sa province, Sir Pajardo, no? Mga itong mga lungsod nga na-proclama na sila, hinahinayan na sila ang padapod diri sa ito ang provincial hub. No? Mm-hmm. And then, ang kato na lang yun ang sa Toledo, wherein na ay actually, walo to si Siri niya na padalaan o contingency ng SD cards, tulo, kulang pag yung lima. So muna ay kuan karon no, kuan pa sa Manila man ang lang ingon, sir. Ipapadali gyud kay at least sa local level ma kuan na gyud hingpit na gyud ang pagkoproklamar. Pero tungod ani moong hitabo, makapausa ba sa dagan sa resulta or nanabay resulta nga para bisa pagmugawas ani kay do na mo kun hibaw-an nga abogado ni sa kampo ni Pablo Jan Garcia isip kongresista nga brag mo ni daog ingon man to nga ilang hangyoon ang kumilig nga ipadeklara na lang sila. Inuyo kay itong, kay bisag maabot ko no itong resulta ko no sa Toledo, mara di naman makalabaw gihapon sa labs. Di na makapas ba? Taas og lead, sir. Taas og lead ang kang kuad, kang PJ. Mm-hmm. So, pero sige na lang. Importante nga, di lang tamang dali. Importante nga, nigawas na ang desisyon nga daog naging siya. Yes. No, total, mausugutak sa dili, makaproklamar magyad na. Ano ang ginapadong, sir? Mm-hmm. Pero inyo mga paraphernalia, wa pa nabalik, wa pa gibalik, umilik, o wa pa gibuha. Naghinahinay na, sir. Ang ato ang mga local kumilik officers sa tagsatag sa kalungsod og syudad, liban niya katong nahuman na, ilan ang i-transport pabalik. Sige, so... So, naapunta yung mga kakibat anak ng mga security pareha sa nahan ay nadaan na ito, nga deployment beforehand, nga ang reverse pabalik niya, naghapoy mo secure na nila, sir. Mm. Sige mo balik ta sa atong pagbalik mga igala ato na sang hisgutan ang mga accomplishment usab no sa ilahang tagsa ka mga dapit sama diri sa Lapu-Lapu unsa pa mga nahimo sa pulisya sa Lapu-Lapu unsay taas nga mga krimen ila karon gitutukan unsang mga lugar no kay tagahan na rako biya na Lapu-Lapu lone district na sambot na sa province no ang province pila ka lungsod na atay 50 ka lungsod sir pila ka syudad ang syudad na cities unom ana ang unom. 44 lang ang munisipyo 44 ka munisipyo. So dunay 44 ka munisipyo unya unom ka syudad. Siya, sir. So mahog og 50. 50. Way ubay gyud. Nya mo nay bantayan ni Interior Province, may ra ba ubana dagko kayo ra ba ng mga dapit, no? So ato na sigutan mahigala sa tong pagbalik. Please stand by. PRO7 Action Files. Talang Herbal Capsule Food Supplement. Maayo gayud, pang-proteksyon. Isa ka kapsula lang kada adlaw. Adunay sangkap na saluyot nga pang-anti-cancer, malunggay, gutukola, banaba, sambong, ginseng. Makapabasko sa atong lawas ug sa atong body organs ug immune system ug antioxidant pa. Talang Herbal Hapuasius Oil. Maayong panghapla sa mga buntis. Adunay sangkap nga 25% tuba-tuba. Kinira ang herbal oil nga adunay sangkap nga Talang Herbal 3 nga adunay scientific name nga Bredelia plant. Makita lamang dinhi sa Clarine Misamis Occidental. Epektibo jud ni nga haplas. Talang Herbal Hapuasius Oil. Antifungal, adunay mga sangkap ng mga herbal sama sa madre kakao, asunting o guban pa. Epektibo alas mga ringworm, kunbun-e, nuka-nuka, hadhan, athlete's foot, bugas-bugas, kurikong, o guban pang sakit sa panik, pagliksik. Ang produkto sa Talan, garantisado, epektibo. To see is to believe. Approved sa FDA, kun Food and Drug Administration, o sa ASC, kun ADS Standards Council.
Ano na ang labing bag-o o labing epektibo nga mga produkto nga makatabang sa imong problema sa panglawas? Prima ZND 8-in-1 Coffee, ginama gikan sa ampalayam, malunggay, turmeric, tongkat ali o ginseng extract. New Prima Z Herbal Supplement, ginama gikan sa citrus seeds, spill powder, malunggay, turmeric, ampalaya o capsicum. Makaayo kini sa arthritis, insomnia, hypertension, diabetes, high cholesterol, kidney problem, Alzheimer, Parkinson's, impotence, dengue, UTI o uban pang mga minor common illness. Prima ZND Herbal Liniment Oil and Prima ZND Herbal Rub, antibacterial, antifungal, antiviral, and hemostatic. Mayo usab sa sore throat, stuffy nose, back pain, ug uban pang mga sakit-sakit sa panit. Ayaw kalinti ang inyong katambayayong alang sa maayong panglawas. Prima ZND Herbal Corporation. Nasunayan na, daghan ang mibilib sa kaepektibo sa Talan Hot Luscious Oil. Sir, manginubo, isip kargadong, ako kayo ang lawas. Kining may idadata, andaran sa taiti sa kriuma, salamat na lang kay Dunay Talan. Akong trabaho sa opisina, holding nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod o kabaga. Naanda na ako, nga haplasa na ako o Talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa Talan Hot Luscious Oil. Wagtang ang rheumatism, arthritis ug pagpanakit sa kalawasan sa Talan Hot Luscious Oil. O San Arita, mamilatang kasta. Okay, balik din sa atong tulumanon ang PRO7 Action Files. Sama sa gihapon, mangigala, atong ikauban ang pangu sa Operations Branch sa Lapu-Lapu City Police Office nga si Major Jose Angelo Acopinpin. Angelo ni sir? Angelo, sir. Yes, sir. Di po ni Angelo, Angelo gini. Depende man sa pagpronasa sa ang spelling mo. Basta imong naanad ka, Angelo yun. Angelo, yes. Angelo yun. Yan, yeah, naapo din si Major Florindo Laudi. Laudi, sir. Laudi Fajardo. Dahil siya ng Laure, no? Laudi, Laudi. Ang imo, ha? Laudi. Fajardo. Acting Chief, mga higala sa Operations Branch sa Cebu Provincial Police Office. Karon ato naman tong na sigutan na nakalabayang eleksyon. Lipay ta nga wag din tao yung mga dagko ng mga pangitabo. Wag ang ngayong kabalakaan. Ano na punta sa ilag yung trabaho, no? Sa trabaho yun diya sa kapulisan. Diin ang operations maoy nagtanaw ni ini. So sa inyo hang tasatagsa ka mga area unsa may taas kayo gyud nga krimen nga naa diha sa inyo hang dapit? Sa mo sir ang ano ang theft kawat. Yes, oh sir, theft and robbery. Sa lungkab sa mani? Labni sa mani? Lungkab sir kasagaran. Lungkab. Oh. But on the first quarter karong 2019 niubos ang atong index crimes compared to first quarter last year. Index crimes, dili lang itong kwan. Apil na natin atang itong crimes against persons or properties. Properties. Yes, sir. Oh. Mm-hmm. So niubos ya? Niubos, sir, og 11%. Since last year? Compared sa first quarter last year. Last year? Oo. So maragmay na nga kalambuan. Pero ubos siya, pila man? Pila may pagpilam daya total karon ninyo daya? Sa
kuan sir, last year, ang total crime volume na to is 919. And then, so karon 947. Pero sa index crimes, 200 na himong 122. Sa the same period na siya? The same period, the same quarter last year and compared this year. So sa may, kung sa may explanation ni Ana? Well, probably sir, tungod sa atong intensified campaign against illegal drugs, maugin na main factor nga nakita na to, nga nagpa-os-os atong index crimes. Not only sa Lapu-Lapu man ni sir, tibok, murag tibok Pilipinas, ingani man ang situation. Sugod nga nagsugod sa atong war against drugs, naapektuhan gyud ang ato ang ano, index crimes. Ubos pod siya. Yes sir. So kawat og tulis ada. Kawat, tulis, lungkab. Lungkab. Physical injuries, may ana sir. Naa din mga tulis-tulis sa Lapu-Lapu, sa mga tanang naskarsada, tulis ana. Robbery man gud ang term ana sir, kanang mga lungkab, robbery man gihapon sa sir. So mo nang ma-classify siya as robbery but not necessary nga tulis gud sir dayon ang. Diri na sa kuan. Diri na sa ma kuan siya, makonsiderar siya diri sa kuan gihapon mo kanang mga lungkab-lungkab. Lungkab, oh, ana sir, yes sir. So sa toa sa province sir Pardo, sa may mas taas-taas diya. Sa atong probinsya sa Cebu sir no, ang common gyud nga dako kayo naka-contribute is ang kaning physical injuries. Vehicular? Usa gid sa sir ang sa vehicular. Then sa ato pong mga kalungsuran, labi na karon nga bakasyon, mag-inom-inom, na'y mga celebration, piyesta. Murag, scattered raman hinoon siya sir. Very minimal. And then ang to ang kapulisan anda magtagana nga mo responde ang mga ingon ni ana kay especially ang ato ang provincial director naagi direktiba nga pag inanang may mga occasions dapat tutukan gin siya og naagi trupa maka-monitor all others naapod tay mga insidente sama sa Lapu-Lapu sir no naapoy mga lungkab pero at a minimal point ra siya dili gid siya sama and then decreasing sir no tungod aning so us-us po siya? Yes sir. Labi na kay kaning monthly ang ato ang sempo. So makita man po sa pangkalahatan dito sa regional office nga sub-sub ang atong operation especially sa anti-drug campaign. So contributory siya sir ang uban muminos gid siya. So diri sa atong probinsya labi na ang gihingusgan po nato sir ang pagdakop ani mga wanted no. Especially katong most wanted persons. Naapod tayo mga accomplishment sa mga special laws. Labi na ang itong sa kalungsuran, hingusgan po ni ang kaning katong mga may problema sa illegal fishing. So, giabilan nato sir. Time comes nga mag-sempo kada buwan. Niya, kanang problema po karon kaning sa mga butane canisters. O mga tigi-tigi nga kuhan. So, giapil po na siya. So, dapat masunod kay kuya o magod siya sa sunog. So that's why hingusgan po na siya sir. So daghan ubay-ubay gyud og mga accomplishments sa ato ang kapulisan especially sa kalungsuran. Unya ang inyong asang nga gigawa sa hingusgan ninyo nga nang anak nga mga klase sa kuan sa drugas napaba mo ibaga na dakpan ako pinpin karon para mag nagsubara na ko marag minus naman para na focus siguro mo sa yes. Preparasyon sir. Sa yes, eleksyon no yes. Nabalhin gyud ang atong focus sir sa eleksyon pag start sa bulan sa May. Kay as of May 9, ang deployment nato focus na sa polling centers, kapulisan. So, gamay na lang ang nabilin sa atong police stations, katong mga operatibo na to, appeal sila sa atong gipang deploy. Kay tungod kay daghan mo tag polling centers, minimum man na sa polling centers is 2 PNP personnel. So, kada polling centers, gibutangan ng police, so... mao na nga naapektuhan po ng atong operations against illegal drugs. Pero kung manang ma-election, bag na po normal yes, sir, focus na po ta na katong mga drug enforcement teams na to, balik na po sila o sa ilang programa against illegal drugs. Tanong bito na ko sa kuwan, marag ni Minos, mamo po din ha ba, Sir Pajardo, marag ni Lilo ang ato ang mga kapulisan usa tungod aning pagpangandam sa eleksyon. Adili man sa ingon nga ni Lilo sir kay base sa ato ang record first week and second week especially kani ato mga lungsod nga naa sa metropolis sir no. Naa gihapon sila yung mga accomplishments sa drugas. But dili sama
kung tama nang giingon ni Angelo nga ang priority namo good sir pag tungtong gyud sa buwan sa Mayo is ang kaning pagpangandam sa eleksyon. So di ta kaingon nga walay accomplishment sa drugs kaysa sama aning mga lungsod nga dagko sir sa Konsolasyon, Minglanilla, Liloan. So naa man sila yung mga accomplishments but at a minimal point dili sama gyud sa normal nga wala kitay preparahan nga sama kadako atong last lang nga nilabay nga eleksyon. Bitaw, bitaw. Pero kumusta man ang problema sa drugas gyud sa dakbayan sa Lapu-Lapu sir in general? Wa ra gitay normal man minus na ara gihapon but wa gid wa na kay makabuylo unsa man? Na-observe nato sir sa atong usual nga dakop diya sa kuan sa Lapu-Lapu City. Minimal na kayo ang kanang amount sa drugs nga atong ma-recover. Oo, dili pareha sa una nga dinagko bitaw nga atong ma-recover nga drugs. So ginagmay na lang ang atong madakpan sa atong mga bypass. Unya sige gyapon og kuan. Karon sir ato election expected nga mo balik na pud gyud ang atong kuan yapon. Pero although kuan sir gagmay ang atong recovered nga drugs but ang number sa atong drug operations until anti-illegal drug operations the same. The same gihapon halos gamay ra ang variants pero pur gamay lang nakuha. Gamay na lang yes sir. So ang makita nato diha padayon ta sige operate but ang drugs gamay na lang ang ma-recover sir. Muna ang situation. Muna nakaayo pod sa gimutan aon gamay na lang ang dili tungod kay gamay inyo na recover kay wa na kay mo manakop kun dili tungod subsob ang way kausaban sa inyong mga operations sa gihimo pero wa na lang kayo makuha. Yes sir. This ang supply sa drug sir ba makita na to nga murag na niubos tungod nga the same ang operations but drugs recovered yung amount sa drugs ang recovered dili na the same. Diya sa probinsya sir Fajardo mabagi hapon. Sa probinsya sa Sugbo sir ang kaning isa gid nato sa problematic na lugar eh, kaning dakbayan sa Talisay. So Talisay no. Oo. Sakto. So di gina diha ma kuan sir but gina pukusan ang pag-ayo sir in fact ni abag man ang ato ang kapulisan especially ang kaning gikan sa RMFB na ginagi gibutang gina sila diha sa tangke. So after aning eleksyon sir mabalik na to sila. Kaya ang gihingusgan na pag-ayo dihang lugar ha. Kaya sukat pa sa una, mura o digid masiro sir ba? So, itutukan na pag-ayo dihang lugar ha. Sama po sa uban mga dagkong lungsod. In fact, makita na ito nga na po yung mga dakop padung sa south, padung po sa north. So, dili, halos tanan na problema ng droga sir. Mura, gihingusgan na ito. Ang direktiba sa ito ang provincial director, labi na ang kaning normal na pag-checkpoint, adlaw o gabi'y gina siya, sir. So, munang tanaw na ito, dako kayog area ang probinsya sa Sugbo. So, dapat dili-gid na mo kumpiyansa. Bitaw ning druga, sir. Murag ka ng kuan ba, no? Mo ni problema kayo. Kaya Talisay. Tinuod na ka ng Talisay. Grabe ng Talisay. Sa kinsa na lang, madakpan niya, no? Nagani, mapusilan, mapatyan. Pero naara man gihapon, no? Tungod siguro na kay doon po kay sa Cebu City o niya, murag sikit ra ba? No? O, tungod siguro. Pero gawa sa Talisay, unsa pa may laing nga dapit nga marag makonsidera ninyo nga problema po sa drugas? Karkar, dilisan? Kanang mga syudad po sir, naapod na siya. Nilita kaingon nga wala. But naapoy mga significant accomplishments ang kanang mga ang atong kapulisan niya sir. Padung po diri sa kuan kaning sa norte kaning sa Danao naapod sila in fact aktibo po gayo ato ang bagong hipin na to sir no si Ma'am Hitigan Rebel Hitigan from time to time naagid sila accomplishments nga ma-deliver makita na to sa mga reports nga lang ginasubmit babae ba ni Ma'am Hitigan ha oo di na kakumpensaan sir so nindot sad no yes, sir. Pero diri sa Lapu-Lapu sir marag usara mo gini long district man siya no niya pila ba ni ka barangay na 30 ba 30 man siguro ka basta yeah. Ang sa amo ade sir ang police stations na mo is 5 yes sir all over the city na siya unya mo toy ginaka every stations na siya barangay nga covered sir EOR niya sa 5 ka barangay
o lima ka station. Asa man ang station nga murag problema jud kayo sa illegal nga drugas? Well, ang station 3 sir tungod kay daghan dako ang iyang area. Ano man ang station 1 ari sa Ulanggo, no, di ba? Yes sir, sa Ulanggo sir. Station 2. Ang station 2 sir diri dapit sa may do sa may airport dapit sir. Ibo. Ah, oh diya. Pamilyar. Boyo, sige diya dapit ta. Nyang katong station 3. Kani station 3 sir. Poblasyon. Kaya do na situated na siya sa may Hoops Dome dapit. Ah, Gunob. Gunob, oh. So mas daghan na siya og barangay nga covered, mao na siya nga so expected po nga mas dako ang area nga iyang bantayanan. Oh, kay ang kanang poblasyon, ang kanang Gunob, Paho, murag appeal man niya. So kuha na diya, mao nang daghan kayo ang mao na pinaka problema ninyo ng mga dapit kanang kanang dagtaas kayo sila sa station 3. Actually sir, dili man gyud ingon nga kuan nga usani dako og difference bitaw. Kay ang every police stations except lang kaning Ulanggo Island sir. Oh. Mao na siyang Ulanggo Island na mo medyo gamay-gamay lang og dakop. But kanig yung sa mainland Lapu-Lapu City ang daghan og accomplishment. Makita ba sa inyo ang record kung ang usa ka hippie minus og accomplishment mo nagpasabot ba dang ako minus ang accomplishment minus sa cooperation nga gihimo unsa may barometro ninyo ana Sir Pardo? Actually sir ang especially ang ato ang regional office is ni set gid og kanang criteria or parameters wherein ang kaning labi na ning accomplishment sa drugs. Sa among sa probinsya sa Sugbo sir na ay upat no ka stations municipal police stations nga gi-call up ang ilang attention kay sukad pagsugod sa ninga tuig since January gamay ra kayo sila accomplishments especially that kada buwan naatay sempo. So ang uban may rason nga ang kaning mga lugar nila is na-declarar na nga drug cleared but as of the moment ang sipa daw ni conduct og revalidation sa ani nga mga barangays kung tinuod ba gyud nga cleared drug free na sila cleared ba siya sir until now. So naman tayo regional committee ana sir nga nagtutok so mo'y ilahang rason po naapoy mga naapoy lungsod nga they are given stern warning gid sir no kaya pwede silang ma relieve pwedeng ma-relieve anytime no especially now nga after na ang human na ang election balik na punta sa ato aging original nga trabaho kundi in tutukan nato ning problema sa drugas. So kung why accomplishment why operations meaning ari na sa command responsibility na sa HP. Sir. Yes sir. Okay, og panitag ano magka mag-operate diyan naman nimo ang pagmandar sa imong mga tao. Yan asa mo'y guide o sa orasa, no? Yes sir. Niya og mingon sa sila gamay man kay ni akong lugar Sir Pardo, gamay ra man kay ni among lugar panalitan diha baron sa kanang ganing Islas Kamuti sinana yes, nga ang dito sa bantayan. Actually sir, tawo mo tumatug na mag-alas 6. Na-assign man tagi kag sa isla sa Biputa kaingon nga wala gid dito, no? Kay bisan sa pinaka-remote nga lugar naa, no? Labi nag may mga okasyon. So ang kaning kuan sir is dili lang kay mura bag challenge na pod no sa mga ibutang diha nga mga hepe. Nga dapat kung ibutang ka diha is mo perform jud ka, mo deliver jud ka. Mo deliver jud ka. Especially nga mao ni priority program trust ato ang gobyerno karon. Ang pag sumpo aning problema sa illegal nga drugas. Ngayon ang itawag 8 focus crimes. Yes, sir. Oo, nana. Kay, kuan man siya, sir, minus imong accomplishment sa drugas, inin makita na ay krimen na tabo. No? Sama itong ingon ni Angelo Ganiha nga, contributory kaayo ang problema sa drugas. Dapat kung imong subsubon pag-ayo ang operasyon sa drugas, muminos, there is a domino effect, no? Matabo. Muminos po ang mga petty crimes na matabo sa maong lugar. Na ba yung na-relieve, sir, akong pinpin sa Lapu-Lapu City Police Office ng HIPI tungod kay minus ang iyong performance? So kapag abot na ko, sir, wa pa may na-relieve, sir. Tungod po kay naamantay ban sa movement sa atong mga personnel, sir, during the election period. Kaya under naman ta sa COMELEC mangayo pa clearance gikan sa COMELEC if na reassignment. So far sir pag abot nako diha sa Lapu-Lapu wala pa may na transfer or na relieve because
poor ang iyang performance. Poor performance. Yes, sir. Mm-hmm. Pero pila naman di ka, bertotaw naman si, pila naman kabuhan si Sir Obon? Sugod po mo sa July 24, sir. Last year, 2018. July. June. August, September, October, November, December, January, February, March, April, May. Oh, taon-taon na di eh. Tapit na mo. Ilan kabuhan? Tapit na mo na po kabuhan. No? May ni si Sir Obon noon. Si Kugihan kini si Sir Obon. Wag ito question yan. Ano? Niya mo kuhan yun. Mo pantun sa gitsi ang mga sakop ba? No? So, sa inyo ha dito sa Lapu-Lapu o sa province, na nabay na narilibuhan tungod kay nagangat-angat sila ang trabaho? Sa time karon sa ato ang provincial director, sir, so far wala pa. But, as I've said ganiha, mo itong napansin dito sa ato ang regional office katong lungsod na upat, but gi cool up gid ilang attention sa noon din. Last nga sempo ni deliver na sila, ni deliver na sila, so maayo noon at least amo man gyung ikon sa ipatawag gid ilang attention, sir, kay simply makita man gud no kung record po sa PIDMB labi na og dai mga insidente dito nya hina ang iyahang accomplishment sa drugs. So ang depensa pud sa uban, mao lagi nga ang lae po lungsod atong labilong atong upat nga na drug cleared. So sukad pa sa una na drug cleared niya, very remote na mo pud siya, sir, no. Pero di gihapon ato ma butang nga wala gyud, no. Ang sa sugal, kumusta man ang sa sugal? Sila ko pinpin. Ah, padayon gihapon, sir, natay mga apprehension gihapon na ng illegal gambling sa city, sa illegal numbers kanang og other forms of gambling na apo tay mga apprehension ana. So kamo diha sa Lapu-Lapu hinuon, murag di man kayo mo kuan diha, no, murag di man kayo grabe para sa Cebu City nga ang mga tao murag ba og dili mga tuog ba, no? Pero yes, sa isla, murag may mga tuog sa mga tuog mga tao sa isla, di ba? Mingaw na, sir, mingaw naman. Yes, mingaw na mga mingaw ng isla. Kining sa sugal, kuan ni siya, kana ganing apel sa nisa, gipanginusgan ninyo ang masumpo ni. Unsa may inyong sugal nga to? Hantak, sir? Trace, unsa may inyong dakop dito sa Lapu-Lapu, sir? Kana, sir, illegal numbers, kanang mga hantak na, na, sir, mga madjong. Apel madjong? Madjong tong age, mga yan, sir. Bisa ka ng problema, patay, okay ra na yung madjong. Mga hantak mo to. Usama ko, makonsider lang ta. Aroy, rason naman sa nandika to, pero kung man ang gilubong na niya, naagihapos gawas, pero kay gilubong na niya, extend lang sila ko sa kasimanda, di na lang pwede. Kanang, yes, sir, kanang usahay, abusar na, sir, ba? Yo lang dugay lubong ang patay aron sige gyapon madjong ba. Pero sa inyo sa province, Sir Pardo, sa may mga common gyud nga mga sugal ang gugdo ninyo mayo. Kaduna ita, sir, no? Bisan og walay sempo, makita naman sa mga report sa lower stations kaning sugal nga sa tama to yung giingon, illegal numbers game. Mamasyaw man, ma swertres, naapoy kaning tigbakay. Nga so, tigbakay. Hantak, tigbakay, ya, kuan, sir, ha? Tungit. In fact, tunglas, ubay-ubay yun. No? Dako-dako na rin ba nag-ipiansa na ang sugal sa una, gamay, pero karon dako-dako na. Tatay dos, 30. Dako na guys na lang. So, 30 siya, no? 30 yata, sir. 30? Ya, bukat-bukat na. Case-to-case basis po, sir. Kay karon mong god, napansin na to, nga ito ang mga kaigsuunan sa kalungsuran, na pinaog, tanaw nila nga, di maayo sa mga kabataon na mo report na gyud sila. That's why ang atong kapulisan, we are encouraging them, especially sa station, nga mo responde, no? Tag-aan gyud, action taken gyud ang mga reklamo. Okay, kani pod kung dili nimo mapasagdan po ni ang sugal, dili pod maayo. No, dili pod maayo. Pero ang kini bang tigbakay, dili mo makonsiderar og pista. Na may sayo ka ng barangay, mo pista, mahangyo man na. Okay, ramo na, kamo sa kupin, pero sa may palisiyan na ni Sir Ubon. Sa mua, sir, og nga ay permit, gikan sa City Hall, sir. Amo nang irespeto, sir, ang ilahang permit. Kaya nang tigbakay? Yes, sir. Sabi na pista? Pista, yes, sir. Kalukat man sila og permit, ana, sir. So, okay, ra? Yes, sir, na paglukat nila, ka-furnish me, so katong concern nga police station ni cover ato nga area, among gina-inform nga nanay permit, furnish po may copy. E di na ba na pwede sa oba? Dito tuwa sa inyo ha? Pwede na. Sir, na ay gray area ng kayang gibasihan po ana.
lugay na nga balaod, sir. No? Yung 449, Presidential Decree 449, illegal cockfighting law. So, ang uban, na may mga mayores po, sir, nga. Mangyo. So, ang uban, umuhatag o permit. Mm. But kung tanaw na to ang balaod, sir, makita na to nga. Ang gihalaw, ragyod, yung katong na ay mga authorized nga or accredited nga mga cockpit arena. Mga kalamang arena. Yes, sir. Bito at pinood. Kaya the moment, manggod nga, sila mo'y legitimate din yung nagbayad o buhis and then makita nila nga dito na inoon sa daghan po na ako na, sir. Pero kanao katong ingon sa kumpinpin nga dili po di lang pirmi ba? Yes, mga yes. Kanamang parang pistas barangay, muhang yung bago ka. Kasi, kultsyon na bigas mga Pilipino. Maunang muna kalingawan yun sa ito ang mga kingsunan sa ito. Mm. Binaghilig yun ng manok-manok. Ako, di lang, mora ginakuha sa palisi unta sa kuwa nga, o di lang magubot. O niya, walay hantak, walay baraha. Mm. Kanya ka na lang tigbakay, okay rin na, no? Huwag reklamo, sir. Huwag reklamo. Oh. Manilisod niya, sir, kay... Naman siya reklamo. We have to respond ba ya, sir? O live calls nga maabot sa station. Oh, may choice. Oo. Pag siyempre, ma-record na namo. So we have to give action taken atong complaint. Tinood na. So, pero, malagi na, may ngunta sa makasabot na po ta kayo. Sige na ni, na to, kultura naman na to, mga Pilipino. Sukad pa sa una. Oh, hilig yung manok niya. Kana, pero ako nasa, itiming nasa lugar ng pista. Dili kayo sa gawa pista, sige tigbakay. Di nasa na mao. Oh, niya tinuod na, mahal na kayo ang kanang kuwaron. Piyansa, 30. 32, 34. No? Dali aras-uras, mga igalaw. Marag pas-pas, maging oras. Pero, nagaan takag higayon, no? Sir, kupin-pin, si muhang mensahe, isipan na pos, din sa ato ang programa. Labi na sa takbayan, sila pula po. Yes, sir. In behalf sa mo ang City Director, Police Colonel Limwil Obon, nagkapasalamat mi sa mong partners sa Lapu-Lapu City Government. Kanang naman mi Joint Security Coordinating Center during election. So nagkapasalamat mi sa mga partners, katong personnel from the Philippine Air Force, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, sa MECO. MECO mo na makita nila company? Yes, sir. Ni-attend po sila sa ito ang conference, at mga meetings. Most especially katong sa ito ang Kumilig Officer, Attorney Layson, og sa iyahang mga Kumilig personnel, og sa tanang lumulupyo sa Lapu-Lapu City na nisuporta sa kanang very peaceful nga eleksyon nga nahitabo sa Lapu-Lapu City. Mm-hmm. So, nagapasalamat mi tanan, sir, sa ilahang support. Mm-hmm. Sir Pardo, imong mensahe? Mogihapon, sir, no? In behalf sa amo ang aktibo kaayong acting provincial director, si Police Colonel Manuel Abrojeda, nagpasalamat po mino sa ato ang kanunay nga partners, no? Ang kaning task force Subo ni Colonel Noel Baluyan, ni Sir Sereño, o ni Major Dumpol. Labi na po ang katong kuan kay namo, sir, supportive po nga provincial election supervisor si Attorney Jerome Brillantes. So bisag yung sang orasa, kung na ay problema along the way sa ato ang kalungsuran, nagyan siya. Bisag mo tawag mi na agyod, no, moabag gid si Sir Brillantes, and then sa tanan, sir, no, pati ang mga KA, mga CAPGO, mga force multipliers nato, ang 53rd Engineering Brigade na naka-base sa Mindelien, dako kay sila na tampo, especially sila ang gakompose sa quick reaction team. Mm. No, mostly niya kami po nagpasalamat sa katong mga lain nga mga offices nga ni naugmen sa among area. Dako kayo contribution nga nahimog yun nga malinawn, no, peaceful kaayo ang ato ang eleksyon, nya walay dako nga problema nga na sugata nato. So with that, salamat kay istanan, nya mabuhay ta, no. Hmm. Alan nato no sa pagtan-aw, may gala ni ato ang programa, do natay replay, no, do natay replay sa ato ang programa ugma ni alas 9 ngatos alas 10 sa gabi. Muna replay sa ato ang tulumanon ang PRO7 Action Files, nya Major Pardo, salamat kasi muhang panahon gihatag, no, nanginaot ko nga makabalik ka sa umabot ng mga adlaw, pero dili na sa operation siguro, hipi na siguro ka sa ubang mga lugar o asa kaibutang magdepende sa imong assignment, no. Yes, sir. O makabalik ka niya, sir, ko pinpin, salamat kasi muhang first time ba ninimo nga pag-ari? Sika na, no? Yes, sir. Asa ka to na kwasaw na?
At last na guesting na mo doon, sir, kauban na mo City Director na mo, si Sir Ubon. Ah, Sir Ubon? Yes, sir. Oy, pangmusta kong Sir Ubon, ha? Yes, sir. Kugihan kayo ni si Sir Ubon. So, salamat kayo ninyong duha, ninyong ang pag-ari. Inaot ko nga, dili may una, o dili ni may katapusan, no? Nga ito ang parakita ni natong Prolumanon. Kay, daghan pa kayo mo ang ipahibawa po sa katawan, labi na ni inyong opisina, gamit kinistanan, kay namo sa Operations Youth, no? Yes, so, kini na lang, inyong ubos nga lagad, Dennis Rigner Tabar. Ako moingon, mayong hapon, kanatong tanan. Sulugoon sa katawhan, paborito sa daghan, kapangayuan og hinabang duulunon sa tanan, mura siyag si Superman. Next to God. Usa ka pagtuo, usa ka tingog.